ang latest weather update karong adlaw Miyerkules, July 14, 2021. Doon na kita gimonitor karon nga low pressure area o ganihang alas 3 sa buntag kini ana sa gilayon nga 20 kilometers east-northeast sa Katarman, Northern Samar. Coordinates 12.6 degrees north, 124.8 degrees east. Ang mga LPA ubos ang kahigayunan nga mamahimong bagyo o expected mahilis within the next 24 hours. Og sa tong forecast sa mosunod na 24 oras, ang Metro Cebu apil ang tibok Central o Western Visayas dunay mostly cloudy skies with sunny periods. Dunay gyud pagkislom sa tong kalangitan, inubanan sa mga pag-ulan o mga pagpanugdug og kilat tungod sa mga localized nga thunderstorms ingon man hilungaw sa low pressure area. Samtang ang Eastern Visayas dunay cloudy skies o magmadag-umon ang kalangitan inubanan sa mga katag-katag ng mga pag-ulan o mga pagpanugdug og kilat tungod sa low pressure area. Para po sa lugang update, bisitahan to ang website. Dinhilang kutob, ikan diri sa Mactan sa buhatan sa Pag-asa Visayas DOST, kini si Mio Aguirre og may adlaw.